Bantay bitaw. Yung buong kanya. Sipon na lang. Nahog mo na sa lingkuran na ito na i-adlaw. Siglista. Dali ko. Talikod man. Kasi na rin ma. Massage your head. Ikaw yan sinina. Oh, back. Back nugo. Oh, wala. Here. Right here. Muti nga taga-tiil ka tiil ay balagtan. Oh, massage your head. Oh, relax. Katawa. Nagkatawa. Massage your head. Anak. Close eyes. Oh, relax. Relax, Gio. Gigil ka. Luwag ka. Sa unang mo, hilot. Nagkatawa na pa. Sa una na po kay Papa. Massage. Sa una po kay... Grabe mo ka ng sinak. Murag kitapay. Jill. Good. Good? Ganahan. Nilamihan sa Hilot. Back. Katawa. Sa una pa kay... Magpatay ka siya, oy. Karoon ka na sa kilot. Ay. Pero ba, alas kiyat ka sa pa? Ouch. No, ow! Nala, ba't ay ba't magbalik-balik ka talaga? Magpamasahe na ka? Nice. Wala na na. Ah, Sipon ka na siya, no? sa panahon siguro na. Na? Init ko. Oo. Hilot mo na ko dito. Hilot hilot. Hilot o ninyo. Katawa. Ang kanis pala, si Ken nagawas. Look, sino ko siya? Ah, sige hingos. Nice. Oh, Buddha. Buddha. Oh, Buddha. Mana yang sa Buddha? Mana yang sa Buddha? Tapos na hair. Waman tandog ta. Mara yun siya pag-inom. Anto kay busa mo to tiyan no. Pakita. Antiyan na po. Ato na rin hilot. Antiyan. Oh, Tami. Tami. Pahilot ni manitan na. So, wala mo hilag. Wala siya natutara na. Wala niya pa kapin. Dugay naman ron. Totoo na yun. Pagkilot ako to yun mo nahog. Kung ito'y paghilot las. Kung nahog yun mo nga. Nahog. Oh, huwag sa daanan ba to? Nya kalakaw na yung mama. Oh, lakaw-lakaw na. Oh, ninyo. Hi, ninyo. Ayaw lagi ni akuan gusto sa akuan. Hi, ninyo. Nasa-ros ninyo. Eh, mga bukton. Waman tandog ang piyang. Ibalik mo na po na. Oo, Mama Mary. Oh, minaw mo. Massage pa na yung hands. Oh, here go, massage hands. Massage hands. Take a bit. Ana arms yung ana. Ano arms? Nanay arms. Give arm. It's a thing. Chicken. How old are you? 2. Wajan sakit iyang mga bukton. Ah, ni untol ra day kay to naging adlaw pagkahug nimo day. Wanaman tandog. Silhan na lang tandog kay umbon. Oh. Tandog. Waman. Magaling umbon.
Lagi mo nila. Sinuktok. Dan. Hmm. Ini ano din ni Hilot. Para mahinog na. Oo.